kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Duha kagkaliwat ang angay natong bantayan. Tungod kay duha ra man pod kabutang ang atong makita diri sa kalibutan. Ang kahayag ug ang kangit-ngit, o ang maayo ug ang dautan. Sa Henesis Kapitulo 3, versikulo 15 ato gining kanunayng ipahinumdom kay mao man ni ang tudlings Biblia diin mabasa nato nga human gyud mahulog ang unang ginikanan nato Adan ug Eva, human mahulog sa ato pa kangit-ngit sa ilang pagpakasala naa dayoy kahayag ulamdag but pusabot maayong balita. Muna'y nagaanindot sa Dios. Kay pagkahulog o pagkasala gayod ni Adan ug Eva, wa dayon mo buot ang Dios nga hagbong ra ang makita sa kalibutan. Mapadayag kundili na adayoy gipadayag niya nga kahayag ulamdag ang atong gitumbok mao ang proto evangelium. But pasabot unang maayong balita human mahulog si Adan ug Eva, unsa man Henesis 3:15 naghisgot dayon og babae. Ang babae nga adunay mga kaliwat. Adunay mga kaliwat. Unya ang maong babae sukwahi ni siya sa unang babae nga si Eva. Nga naman kay ang maong unang babae nahulog. Una pa gyud mo nga natintal sa yawa nga nagpakabitin. Gibuot sa Dios nga kinahanglan kung babae mo'y unang natintal o nagpakasala, kinahanglan babae pod ang unang mubawi. Ubot pasabot unang mahimong hinungdan sa pagbawi o sa kaluwasan. Og mao na ang babae. Henesis 3:15. Babae nga makig-away gayod sa yawa. Kay klaro kay no Henesis 3:15, babae nga mutunob
Mupislat sa ulos bitin, di ba? Naatay imahin ana. Naatay ribulto nga gahulagway sa uso ka babae nga mao kana si Santa Maria nga tunob, nga pislat sa ulos bitin. Kana gahulagway na siya sa kana bang kumbate. Gira. Gira ni nga espirituhanon, dili ni gira nga tawhanon, no? Gira ni nga espirituhanon, no? Kining gira sa katarong og sa kangit-ngit. Unya kining gira bantayan nato gira nga dugoon og kining gira pinaagi sa gugma. Kanang gipasabot ni Pablo sa Roma kapitulo 12, no? Kung basahon nato na kanang tuboy nga bahin, overcome evil with good. Atong dag-on ang kadautan pinagis mayo ug ang formula ana naa sa ebanghelyo nga giasoy gyud ni Kristo nga nag-ingon siya nga kung bunon kamo og bato ayaw balusi og bato. Dili sama sa daang kasabutan nga gitudluan mo nga kung bato ibuno ninyo, bato po ang ibaos kay anay puranay man to, ngipon sa ngipon. No, pero dinhi sa bag-ong kasabutan tinuhuan nga alang sa tanan o universal kon Katoliko, gibuot nako nga usbon nako ang formula. Dili na mata sa mata, dili na ngipon sa ngipon, kundili mo ni ang formula sa bag-ong kasabutan. Kung bunon ka mo og bato, balusi ka na og pan. Put pasabot ang kaayo, ang gugma mo ibalos, dili na bato. Mauman gani no nga ang atong simbahan karon ang kaliwat dili na kaayo pabor anang death penalty, no? Nga naman kay ang teolohiya gud sa teolohiya sa pagtulunan sa Dios naglambo man. Mo ni beauty sa Catholic faith kay sa ubang mga tinuhuan wala man sila ingon ana, no? Development of theology, o kanang panudlo. Murag awaton ra gihapon nila tungod sa una ba, no? Di ba na ay mga grupo ron nga ilang i-justify ng patay? Nga parehas kun sa una kay naamo kunos Biblia o nga ang katawhan sa Dios makigpatay adtong ilang kontra. Mo na tinuod na ang gihulagway na sa daang kasabutan. Pero kung moabot ka sa bag-ong kasabutan, nag-evolve, naglambo, ngano man. Kaklarong galambo ana. Mata sa mata, ngipon sa ngipon, sa to pa bato sa bato o sa daang kasabutan. Pero diris bag-ong kasabutan unsay giingon sa Ginoo, kung bunon kamo og bato balusi kinigpahan. Sa ato pa kaayo mo atong ibalos. Overcome evil with good, mo na giingon ni San Pablo, no? Diri sa Roma kapitulo 12. No, di ba? Gi-emphasize diha nga ang panimalus, vengeance, ipapasa Diyos na to ang vengeance. Dili na to kamuton, no? Mao na nga kita kining atong tulumanon ato puning kinibang response anang duna poy na convince o naakit o naibog anang kanagaling gitawag nila galing extrajudicial killing, kay nahimo na kuno ng usas sa paagis paglimpyo sa atong kalibutan. Kung dili madala kuno sa balaod sa tao lisod kaayo, to na lang ning himo na ni, no? Bisag dili na subayon ang balaod, para lang yun malimpyo ang atong kalibutan, so pwede na extrajudicial, no? Pero kana, no, kung mahimong mo bagay na siya sa daang kasabutan, kanang dugoon nga pamaagi sa pagkabot sa kalinaw. Pero diri sa bag-ong kasabutan wala na naitudlo sa tong Ginoo, kaayo na. O mao na nga dunay paglambo niya, mingon sila veritas, unsay maayo na, dili na dugoon. Katudeng nahitabo o sa kasaysayan sa the Crusades, no, Crusades nga ang Katoliko man to, Santo Papa nag-uyon ni adtong grupo sa mga European ba to kasagaran ato nga mga Kristiyanong Katoliko
nga nagkuan sila, nagundok, naggrupo sila sa pakigbatok atong grupo pod sa atong mga igsoong Muslim, no, sa ilang puwersa pod, no. O patay man to. O katupong ilaga kuno og katong sa ato address Pilipinas, muros mo ba to'y term ana, o Christian batok Muslim man to, dugoon man to. O mo ba na ibot ni mong ipasabot veritas? Mura man kag na inconsistent ana nya, parehas pud atong sa Inquisition. O di ba? Kato buhat man to sa mga Katoliko o katong Inquisition pagpatay sa mga heretiko. Maghinay ta og balance ana, no? Unas tanan, lahi ng binuhatan sa tao, lahi po ng doktrina sa simbahan. Diri sa bag-ong kasabutan, wala kita-kitag doktrina nga ang Katoliko nanudlo og patay. Di pa supak manggali siya ng death penalty, no, sa karon, no? Kaya gi-emphasize ang doktrina sa gugma nga kung bunon ka og kanang bato balusag pan, no? Unya kadtong nahitabo gud sa krusada o sa crusades, dili to doktrinang Katoliko nga makig-away sa atong mga igsoong Muslim pinagis dugoon. Dili na. Forced by circumstances to. Pagbati to sa mga Kristiyano ni adto nga nitugot lang atong Santo Papa, lahi man gunang mayong kag nitugot og kanang doktrina. Gitugot to sa maong panahon kay wa man gud sila laing gong na nahuna-huna ang depensa. Basa ra gud mo history, no, para maghibalo mo ba? Ang pagtugot sa Santo Papa nga mahimo tong krusada sa pagpanalipod sa Kristyanismo. Dili to doktrina, no, wala magdoktrina ang simbahang Katoliko sa pagpamatay sa atong mga igsoong Muslim. Dili. Kato lihok to sa tawhanon. Giunsa nila, no, unsa ilang pamaagis pagdepensa. Pero wala magdoktrina ang simbahan anang pagpamatay. In fact, gikasubo to sa simbahan kato, no, sad experience to sa simbahan o sa mga Katoliko. Mausab na sa Inquisition. Ang Inquisition pod, dili pod ang simbahan mo'y nagpapatay atong mga heretics, kundili ang Estado, no? Kay niadtong higayon na gud ang Estado ug ang simbahan nag-usa, no? Nga naman, no? Labi na sa Estado sa Espanya, ang ilang nahimong official religion kining Katolisismo. So kay na medyo nausa, kay na convert man gud, no? Daghan mang na-convert mga Espanyol, mga politiko pod, nahimo nila ning opisyal o kung wa ko masayop, no. O na dunay panag-usa ang Estado ug ang simbahan, o mao na nga ang simbahan mo'y gi silbing gitahasan sa pagtudlo niadtong mga kinsa tong mga heretic. By the way, kanang heretic kana bang nisimang sa pagtuo? Unya kadtong mga heretiko pod sa maong panahon, duble ang naay mga heretic pod nga duble ang ilang tumong. Usas tumong basa mo history. Usas tumong gubon ang simbahan udayon og ang lain pag yung tumong nga hasta pod ang estado sa Espanya. Kay kauban man. So dunay kanang gitawag og political reason. Unya syempre ang simbahan kay katong Inquisition god mo may makahibalo god kinsa heretic, kay siya may naghibalo og kanang tawhanan ni simang nas pagtuo. Oo. So ang simbahan may nagtudlo, nag-usisa kinsa ng mga heretic. Unya ang silot ra gyud sa simbahan gyud anang mga heretic dili gyud pagpatay, kundi excommunication lang o tiwalag. Pero kay lahi man po ng estado, na ang estado kay ang patay man pud ilang gusto nga parusa. Mao na nga nahitabo tong patay sa Inquisition. Dili to ingon nga nagdoktrina ang simbahang Katoliko nga patyon tong mga heretiko, no? Kundi kadtong silot sa kamatayon gihimo to sa estado, no? Paras na pud sa atong panahon ron ba, di ba? Nga ang simbahan supak magyud anang death penalty, no? Pero ang estado pwedeng mohimo ana. Kay lahi man ang pangagabahan ng estado.
Nakuha ninyo, no? So, kadtong nahitabo sa krusada, no? Gikasubo na to. Pero wa man gyud laing nahuna-hunaan ang mga Kristiyanong Katoliko adtong panahon na. Siguro gigamit ra pud to siguro sa Dios nga tugtan to nga mahitabo para gyud matuman po ng naadya sa giingon sa Biblia nga ang Christianity o kung butsabton kining Katolisismo dili gyud mapapas diri sa kalibutan kay bisan ang ganghaan kuno sa impierno dili makaguba sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Siguro pamaagi ra pud to dagway sa Ginoo nga iyang gitugtan tong trahedya man gyud tong patay ba kay dili naman na pagtulod ang Kristiyano gunang patay. Mao na trahedya gyud to, no? So, kay kung nabitaw mga komentaryo mo ingon nga, kung wala pa po dagway itong krusada, siguro, hasta po siguro kita ro sa Pilipinas, uban pa hasta dito sa Europe, naghari na siguro ang Islam. No, katupong hitabo diri sa Ilaga, no? O katong Moros. O mo na nga, tawhanon na nga pamaagi bas pagdepensa, pero dili na religious, kay ang simbahang Katoliko wala gyud magtudlo og patay gyud. Muna tawhanon na nga pamaagi sa pagdepensa. Pero dili doktrina gyud sa Katoliko ako ginang iklaro ninyo. Lahi nang doktrina, lahi nang binuhatan o mga personalang pamaagi sa mga naapod sa simbahan. Dili na to ilimod na apoy mga abuso. Di gyud ko mo mangulipas ana kay bisan karon na manggapoy mga abuso sulod sa atong simbahan, no? Panahon gali ni Dr. Jose Rizal. Actually, kung ayuhon nyo na tugtuon tong hinungdan nga si Rizal nga murag ni action siya o killing, no, sa iyang pagkakatoliko. Okay, namason manggod po to si Rizal, no? Sa atong pamasa, ambot kung ako pang i-review akong pamasa sa mga writings ni Rizal. Kay ang iya yung priority sa iyang atake sa atong simbahang Katoliko, kuan man kana mga abuso sa mga Espanyol. Kanang naas kagamahan ng gatong gidalas ket sila dire, no? Pero dili kaayo nakapokus sa doktrina ng Katoliko, no? Timan kato si Rizal Katoliko to. Dayon kuan. Hino ni agi siya mason. Mura ba siya og nibiya ba sa iyang pagkakatoliko. Kay kanang pagkamason god sa simbahan gibawal man no sulod ka anak kay kung ayuhon nimo tuon ng masonry na mga doktrina anak nga dili nimo ma-reconcile sa Christian teaching, no? Na mga hidden pagali anak nga gipangtudlo anak nga medyo against gyud sa Christianity nga principle. Mo na ang simbahan nagbawal anang masonry. Unya si Rizal na sa atong nahibaw na nakasud anak, no? Sa to pa medyo na nakiling to si Rizal sa ang pagkatoliko gali nakigdebate to pare si Rizal. Unya ang iyang yung ganang rumbo gyud sa atake dili man gyud ingon religion, no? Kundi mga abuso, no? Dili maayong example siguro pipila ka mga kana sa kagamahan ng Gatchila o siguro naapod siguro yung mga pipila po siguro kapari nga dili po maayo siguro nga example o mo na ang iyang gitumbok, no? Pero sa akong nihibaw-an kato si Rizal, no, sa wa pa siya patya o nakigdebate man tog pare dayon nakapangumpisal tuog pare si Rizal. But pasabot gituhuan nga sa wa pa mamatay si Rizal nahibalik ang iyang relasyon sa simbahang Katoliko diin siya bunyagi. Mauna kung magbasa-basa galita og librong Katoliko, no, labi na sa kanang mga kung ako malimot sulat ni Pope John Paul II atong ang kanhi Santo Papa, no? Kanang na siya libro, although wa ko kabasa pa sa mong libro, nga nalay nabasa nako nga mo nga nagsulat nga nakabasa siya, no? Nagi hisgutan ng kanang gitawag og dialogue of love, dialogo sa gugma. Dili na dialogo nga dugoon, no? Ang dialogo nga dugoon kanang mata sa mata, ngipon sa ngipon nga patay gyud pamaagi sa pagkabot sa kalinaw. Pero timan-an biya nato nga kanang patay nga pagkabot sa kalinaw proven man na nga wa man gyud ta nalinaw ana.
Di ba kanang patay nga pamaagi sa pagkabot sa kalinaw, nalinaw wag ana. Siguro naay dapit nga nalinaw kay na patay tanan ang kontra, dayon ang nabilin ang katunang usa ka side o nalinaw. Pero abtan na pug panahon, gira naman pod awa gihapon. Kana galing kuan gali ngipon sa ngipon. Kana bang hatred mo ni atong formula, hatred begets hatred, no, hatred versus hatred. Ang kaning kasilag mga anak ning kasilag nga naman sample, no, nahitabo gini gyud, no, na ay kuan rasa, no, di lang nako hinganlan siguro, no, na ay usa ka rasa nga gipamatay sa kuan, butang talang Kristiyano, na ay mga Kristiyano nga gipamatay ang kuan ato na lang ning idiretso di man siguro ni reality man na ay grupo o mga Kristiyano nga nagpamatay sa atong mga hinigugmang Muslim kay naa siguro sila samok giawayan bikil o unya ang di syempre mobalos pod ang atong mga igsong Muslim. Dayon inigbalos suko na pod ang mga Kristiyano, balos na pod patay gapon. Then suko na pud atong mga igsoon, balos wa gi undang sige ra gyud tagpatay ana. Una mo ning hatred begets hatred. Na proven na nga dili gyud na makakabot sa tinuod nga kalinaw. Mao na nga katong anay puran ay ngipon sa daang kasabutan sa ato kung pagtuon ana, wala to ingon nga katura nga pamaagi. Mo bitaw nga naatay bag-ong kasabutan kay diri sa bag-ong kasabutan naa diri ang fulfillment sa unsa gyud ang kanabang pamaagi sa Dios sa pagkabot sa kalinaw. Una diri sa bag-ong testamento nato mahibaw-an makahibalo ta masayod ta unsa gyud ang mga pamaagi sa pagkabot sa kalinaw. Mao ni ang formula kanang klaro kay nang gitudlos Ginoo. Kung bunon gali mo og kanang bato balusig pa. Malisod. Lisod mo na veritas, lisod. Pero saan man mo man itudlos tong Ginoo. Di ta mo salig ana, di na lang ta mag-Kristiyano. Dili na lang ta manguros. Ingon ani ihulagway na to ni pananglit og na ay usa ka kana bang kadang ingon sila patyunon ko no kay sa dako na kaayog na himong kadaot sa katilingban. To na lang ning ihawon kay saon man pasagdan ni daghan pa maning mabiktima. O makaakit po na pero sa doktrina God's bag-ong testamento kani lisod ni pero I believe the power of love, no, the power of goodness nga kung anon lang yun, no, concern ta pananglit og naagyoy dakong salaod, no, ako kuan ko mo kuan jud ko aning pamaagi gyud sa simbahan kay ang simbahan man gud moy haligig sukaranan sa kamatuoran unya na gyud ang Espiritu Santo. Ang simbahan karon sa akong nasabtan ang iya lang yung kana bang itugot kana ra yung kuan kanang life sentence nga manuwag ka sa imong sala dagkong salaod ipisuhon ka diha sulod kuan pero ay di lang ka ihawon, no, kay naamang ko'y posibilidad nga kung labi na kung doon mga misyonary magwali-wali diha sulod sa bilangguan, napay puruhan nga mabago. Unya god dili man gud malipay ang Ginoo sa kamatayon so sa kamakasasala. Ang dakong kalipay sa Ginoo nga kanang makasasala bisag unsa na kadautan mabago, mo nay kalipay sa Dios. Sumo na nga ang simbahan kay lambo kay ang teolohiya mo na nga gipalabi niya nga kanang pagpatay ipapasa Dios. Muna sa adlaw paghukom. Murag ni ana ang simbahan ba nga Ginoo, kining among hukmanan masipyat man mi. Usahay among mapatay na masilutag kamatayon ng mga inosente. Kay kining hukmanang tawhanon na ay pagkabuta usahay. Kay na ay mga inosente nga masintensyahan og kuan. Kay nigira di as korte usaon nga may laki man tong abogado spikas. So mao na nga dili kasaligan ng among korte. Mao na nga aron sigurado mi ikaw na lang ikuan, ikaw na lang patay. Ikaw na mo silot og death penalty, ayaw na lang namo. Mo na nga ang simbahan karon particular kaayo nga ipapasa Dios ng death penalty dili ikuan na to kay usap pugod kay nakita man gud simbahan nga dako kaayo ang kalipay sa Ginoo sa kabag-uhan sa katawong makasasala kaysa iyang kamatayon.
Mao na nga uldo ang simbahan na ay authority ana kay bisag unsay idili good resyuta itugot, di ba? Mateo 18:18. Sa karon gipili sa simbahan nga ipapasa Dios ng death penalty. Nagihapoy death penalty pero Dios na mangunay ana sa adlaw sa paghukom. So mao na nga ang atong pagtulon-an karon nga gipadahiyag sa lamdag sa kahitasan mo ni lamdag karon sa kahitasan sa atong tulumanon nga mamalandong tana kay kanang duguon nga pamaagis pagkabot sa kalinaw mahimong makabot ang kalinaw pero temporary lang. Pero kung atong kuano ni maning kamot ta aning kuan kining unsa ni tun-an kung wa pa ta kahibalo unsa ning gitudlo sa Ginoo ba nga klaro man kay na dugay naman ni nasuwat ni sa mga tinun-aning kuan kining gospel kanang niingon siya nga kung bunon mo bato balusig pan tun-an sa nato kay basig wa ta kabalo unsa na no bisig lisuran pud ta na tun-an sa na hinuon lisod man kita di ta kabalo unsa na tabi nagwa pud ta na kasinatig unsaon na nga nasuwayan pero naay kuana naay salida ay i-recommend ako ninyo nga example ana kung kuan nga ni action film ni siya no kuan katong nalimot kog title basta kay ang actor si Jet Li no pangitaan ninyo na kanang naay salida si Jet Li nga although action duguon pero naay moral lesson sa uhi o nga hatred begets hatred nga ang katong siya maing kumaay kay mo kumbati ni Jet Li malupig niya iyang makontra pero iyan na bitawng pamilya mo gibirahan siyang kontra dito siya nakaton na ana siya matay kaiyak siya oy dayon amot nun sinasantop siya una ni undang bitaw siya anang hatred versus hatred nagpaubo siya wa na siya mo bahaw sa iyang kontra Jesus ang kontra pod kay nakig-amigo naman po noon niya mo na example ba nga kung atong ang kaayo kining pagpaubos kuan kung kahibalo ta mo dalaan ning doktrina sa pagpaubos sa Christianity no hasta gali ang atong mga kontra makigamigo na nato na may tekstuan sa Biblia nasa kuan Proverbs 16:7 ba na nigig ko kalimot ana when a man's ways please the Lord he maketh even his enemies to be at peace with him kung ang pamaagi kunos tao makapahimuot sa Ginoo mahimo niya nga bisan gani ang iyang mga kaaway makighiusan na niya na muna mga igsoon mamalandong tana medyo dili pa kaita mo makonvince ana kay wala pa kayo mga daghang example ba o bitaw nga sa ako nang giingon ninyo ang ato untang ipakita sa atong mga bata kanang mga maayo dili nang hubog-hubog disades patay kay maawat mo na nila so kining mga balaan ng butang mo ni atong ipakita para masundog ni sa atong mga bata so wala man daigong panahon so sa gyapon no, kining inyong alagad si Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Uban sa ato panabang no sa ato mga amigos sa technical side no, Danny Luod ug Tax Ilumba. Okay, hangtod ugma pohon sa ngalan sa Amahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.